Ayan ka brigada, ginakutay na tutong linya ni Bro Eugene na gapo a brigada. Oh, nanaspikas linya si Bro Eugene usa ka Catholic faith defender ka brigada. Isgot bahin aning Misa de Gallo mga totoo. Bro Eugene, good morning. Maayong buntag bro. Pwede ma-open imong camera dito sa akong live bro. Maop ang Pwede ma-open imong camera lang kay naka-off mo gud imong camera dito sa akong messenger. ay okay, sige palihog ko brigada Queen. Oh, i-open. Ayan. Oh, Analan ako, siguro. ano niya makitaan mo ko diha ida, no? Pero ang imo ang makita ang naong ni Kuan, naong ni Queen ni. Wala ka siya. Tuos Kay para dili ko kayo itong diri sa kuang live. tuos technical mo goodbye. Tuos technical bro ba? Murag kontrapartido siguro bro. Tuos technical akong cellphone. Oh, Sige, ana lang bro. ala na lang. Oh, anyway. Hello, mayo. Oh, sige, imong pagpanimbayaw na bro sa ato ang mga listeners dire sa Bukidnon, dire sa Brigada. Okay, mayong buntag sa tanan ng mga naminaw na to diha sa atong radio station des may Bukidnon, sa tanan mga followers sa to dana des may 105.7 Brigada News FM Bukidnon. Mayong good morning ninyo. Salamat sa invitation bro o sa tanan ng mga nag-tune diha. Mayong good morning sa tanan. Ayan, sige. Anyway, Bro Eugene, nanawag ko kay last day or kagabi, last naman sa Misa de Gallo, Kipi de Gallo, sa mga gagmay kapilya, unya, kining mindset sa uban natong mga kaigsuunan sa pagtuos, bahang katoliko, no? Ako dai bro, usapod ko practice pa, dili pa ginahanas pero practice pa sa Catholic faith defender, no? So daghan na tumatagad bro Eugene nga mga tuo-tuo. Unang tuo atong nadunggan kining matuman ang wish ko no. Kung makumpleto ang 9 days unsay imuhang ikasulti ani bahin bro Eugene. Okay, bahin aning ni ang kuan bro, dining tuo-tuo. Actually wala jud nagi-practice atong simbahan ning tuo-tuo bro. Sa tanan nga mga naminaw diha, ay kining mag-isgot gud tag tuo-tuo nanas atong doktrina simbahan sa Catechism of the Catholic Church 21:16 ug kining ang 21:17. Kapilti ginang supaka ang simbahan ana. So kaning mga wishes manggod, although tinuod man naman tay paninguha, naman tay pangandoy, naman tay wishes sa kinabuhi. Pero nindot ning mangandoy ta nga dili na to iagi aning tuo-tuo ba. When we talk about misa, that is the highest form of thanksgiving, the highest form of prayer. So diha na to tanan ibuhagay atong problema sa Ginoo ba kay muna ko sa mas mga dako nga rason nga lisod tag simbahan kay mometa ba makigtagbo tas Ginoo ba. You just imagine na mukalawat ta sa lawas ni Kristo diha. Kay without anang dili na mahitabong misa kung walay Holy Eucharist nga. Sintro so nay mga kaigsuonan nato nga mga with all respect sa mga Katoliko sad nga mo lagi no nga kinahanglan jud 9 days jud ta mo simba wa jud latang kay aron matuman ang wishes. Unsa may wishes? Mauyab na ko to kung silingan. Lakihan ni Ron. Dali kay ingon. So, pagunsa man ang imong wishes diha karon ug kuwang pud ka og pag-ampo, kuwang pud kag paningkamot. Kay mo gud atong wishes brad, wala ni mag-agad sa pila kadaghanon atong simba. Kung dili nag-agad ni sa atong pagpaningkamot ug ugot nga pag-ampo sa Ginoo. Kay kining simbang gabi dili ni siya pareha bitaw aning Domingo jud nato kada Domingo nga kung di ka kasimba makasakit sa lamutal without any valid reason. Now kani is devotional ni siya. Kay pahinuod nato sa umaabot karong gabi sugat nato sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. So obligado kitang manimba diha kay kana kuan man gina kanang dili man gina sa matawag na to devotional lagi na kay that is mga piyestang iglilihi na ba. So kaning mga 9 days consecutive nga misa pwede ra man sa nimo di ko makapil ron brad kay murag apikiman ulan magpalibot hindi ko katong okay ra man na yan magunsa man daghan kag wishes sa kinabuhi din dili ka maning kamo kung sa may gingon ni San Agustin di ba ora it labora prayer plus work equal success man. Isang pag nakumpleto nimo nang imuhang 9 days diha karon di jud ta muliho wa kita ikuan dili man ingon nga makahulugano ning ato ang pagsaulog sa Pasko kung sigit ang simbaw niya pati gyapon tag batasan. Ya nag-agad ra po tas tuko-tuko ba. So muna akong giingon nga wagi hinungdan ning mga
tuo-tuo gyud kanang simbahan, grabe yung sukuang simbahan anang tuo-tuo. Wa kay klaro. So ana gina siya bro nga kaning una is dili na to iagi og kanang mga superstitious nga kinahanglan jud na ang ato is magpaningkamot ta nga kana bang gitawag na to hugot na tong pag-ampo og pagsalig pagtuos Ginoo. Bisag isa lang ka Domingo ka nakasimba dia. Basta naa lang jud kay hugot og pagsalig pag-ampos Ginoo. It ang milagro naa jud na kanunay di na mawala bro. Tama, oo. Parehas ani pong lain bro kining swerteon daw ka og matuman nimo ang 9 days nga nobina. Eh di ba before magnobina man. Swerteon daw ka bro. Kaning swerte bro, when I was a seminarian at that time 2050, di gid mo sugot si Father Tagpil Leonilo dito sa seminaryo na mo sa ana mong critic discipline. Kaya ingon kanya nga kinsa man ang giidolo nimong malas o kanang swerte o kinsa nang gikahadlokan nimong malas. Kay akin man akong giingon wala mag-agad ang simbahan ning swerte kay kining swerte bingon tag swerte na ni malas ana. Tama. Dawas ng mga terminong swerte bro anang mga taong nagtuog pungsoy ba ng mga hilig gitaw anang mga kanang sa Chinese nga mga bili. Na siya bro kanang mga sa pungsoy niya. Imanda na to nga kanang mga pungsoy, that is demonic kinds of work, mga demonyong buhat na kadili ta pwede ana. Kay kani mingon sila swerteon gyud ta. Actually kitang tanan gipakita mo gitaw buot amon kay kani giingon sa Biblia, panahon na to ning Biblia sa San Juan 19:8. Si Tomas nga nagduha-duhas pagtuo nga si Kristo na banhaw. Ang assurance gyud ni Kristo ang giingon gyud ni Kristo ni Tomas ingon siya sa 29. Unya miingon si Jesus kanya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mituo bisan wala makakita kanako. So kita nga Pilipino nga wata although wa gitay tapik dito sa Jerusalem kay di mga taga Jerusalem besides di punta mga Hudyo. Ang kalawasan nagagikan mas mga Hudyo. So ang resulta kay naabtan tag Kristyanismo diri way back 1521 ituot ang Kristo atas pinakanahimong bulahan po. And will in fact, correct me if I'm wrong nga ang Pilipinas, sa ako lang nibawaan, is number 1 yun ang mituo nga dunay Dios, God is exist. Whereas atong mga uban nga mga nasod, nga wag yung pagtuo Ginoo siguro. Pero kaning giingon nga swerte, pagdawat pa lang nato ni Kristo daan diha sa bunyag, sulod sa simbahan, kining mga sakramento nga atong gidawat, diha ta nahimong bulahan. Diha ta nahimong bulahan, pero kaning swerte yara nas mga pungsoy mao lagi na akong giingon nga kung di malason kag naw di malason jud ka wagi tay madu wagi tay mahimo ani kay nganong mingon ta nga di malason man gid brad nganang ta na may Ginoo ang Ginoo kanunay ra nang naa kung musampit jud niya pero saon nganong nadhimo ang taong di malas kay kuwang siya pagtuo sa Ginoo na nga ang resulta ang simba na lang jud ko kay kinanglan swerteon jud ko. Pag unsa ba kani ibutang ta lang senaryo ha. Naa kay gikaibgan nga babae nilang atong gi-example kini. So bisan pag 9 days kang gaampo da di jud ka gikagustuhan sa babae ikaw yang gipili o jud ka mo. Di ka dawatan na lang nga dili jud para kamo. Ba? Ayaw ingon na wa jud ko giswerte gid malas jud ko wa jud gidungog sa Ginoo mga pagampo. Gidungog sa Ginoo ang imo mga pagampo sa laing pamaagi siguro dili lang jud na gihatag sa Ginoo para nimo kay di gid mo bagay. Na jud natanaw ang Ginoo ba nga posible nga makadaot siya sa imuhang kalag. Na bitaw. Tama oo. Mo na dako nga hinungdan bro. Okay. I think Bro Eugene na generalize naman nato kining totoo sa swerte. Karon diri kita sa tinuod nga kahulugan sa selebrasyon sa Kapaskuhan since unya gabi magsugat naman kita sa December 25 ang birthday sa Ginoong Jesucristo. So gusto na ko ma-explain sa uban kay ang uban mangod sige mag-celebrate ang Christmas pero wa gid kabaw kung unsa joy kahulugan sa base sa tong pagtulunan sa simbahan niining kasaulugan sa Pasko. So tagai daw mi og kining katin-awan kabahin ani Bro Eugene. Okay. So kaning gitawag na to pagsaulog na to sa Christmas una ang ato yung bida diha kanang moingon sila nga Brad para gool man kay kung Christmas ron Brad. Ano man?
wala ang gugkoy kuan ba wa ko ikapalit og series light pastry wa may mga regalo wala may mga kung in short na lang kumukuti-kutita ba kaya manginana bitong dekorasyon actually kita man kung mga Katoliko kung pala tinatulagton kanang mga dekorasyon dayan-dayan na lang na sila nila nila ang espiritu sa Christmas pero adunay kami kayo nga pamalandong ana brother katong nabasa din ako sa pumili sa pare ba article adunay usa ka tiguang nga gi-invite siya gitawagan sa iyang anak padong dito syudad na uyog sa iyang ang usa ka tiguang anyang apo nga mga inon talang size anyos so na ginibuot-buot pag abot niya dito sa syudad grabe kabibo kay dunay mga Christmas tree dunay mga siga-siga ana murag lahi gyud sa bukid ba kay sa bukid luway man kayo kay usay labi na kanang mga taga bukid nga wa gid maabtan og kuryente so wa gid tawag sila suga so ang nahitabo pag uli niya sa ilang balay ningon din siya kanang ninduta kay dito sa syudad ay no kay apil gid ato ang Pasko kay naa naman sila yung mga series light naa naman sila yung mga siga-siga kita wa man nimo nang yang apo nga sige lang nay kay bahalang ug wala ta na siga-siga nay basta maayo ang atong paglawas batay sakit igibati so ang tinuod di ay nga kanabang pagsaulog na to sa Pasko ug kanang gitawag na to kanang espiritu sa Christmas dili wala ta makagad ang Christmas tree kanang kakuan diha kundi ang pinaka-sentro mong diha God brother is kanang si Kristo mismo siya ang pinaka-sentro pinaka-importante sa atong gisaulog karon so December 25 kay siya ang bida diha dili ang Christmas tree ug dili ang mga series light so ang pinaka-tabis nga kahulugan diha sa atong Pasko is naa ang Kristo sa atong kinabuhi na sentro tama mo sulod yung simbahan og halad yung kamisa pasalamat sa mga paayong nga nadawat kay ate mo gud mo brad sa tinuod lang mas importante yung makahalad tag pamisa nga nagkapasalamat ta kada adlaw dili lang kay sa Pasko nga naman kay muusan ni kadako kayong pribilehiyo nga nakaabot pagitaan nga Christmas ay ang atong mga kaigsuonan luoy baya kay wa nakaabot karong Pasko ha kay nangamatay na naligsa nagsakyanan namatay sa sakit unsa kay mga kuan ba yang uban karon is luoy kay namay mga kaigsuonan to gapasko gyud sa inon talang hospital tama nagpasko sa prisuhan nagpasko nga walay actually dili ingon ta nga Google Brad kay way handa wala pud ta magdepende sa handa kana kay ang mo na kung giingon is si Kristo labaw handa kay when you talk about Christmas is old man na siya nga English bro Christmas pati pasabot si Kristo man yung sentro sa Lucas 2:11 karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong luluwas ang Kristo nga Ginoo pag maingon po tag mas kanang mas sa Latin nagitawag ng misa pati pasabot is kini ang kuan kini gipadala maingon tag gipadala is si Kristo gipadala man sa dada San Juan 3:16. Pag maingon po ta sa Grego nga pinulungan nga masa, buti pasabot is tinapay, si Kristo ang tinapay. So that is why, ang pinaka-the best diha nga nadyo tay Kristos kinabuhi. Leo, kalito mag-ultong uban nga Pasko, wa na mamagpapa, kay gabuwag-buwag, broken family ba, minana. Oo. O kita mas pinakaswerte, kita mo nang dili ta mangumparas uban nga, ala sila, daghan kay ganda, sila, daghan kay mga makaroni, salad, o uban ka, wala ta magagadana. Although, mas maayo, naagitaan ang handa, much better, pero og wala di usaon ta man ang pinakanindot nga naagid ta sa maayo nga paglawas wa magali ga reklamo to uban nga tawag hospital in town di pang dialysis di pang ano kayo ba no so angay ra tag mo complain tag kinsa tang Santosa pero wa magali mo complain silang Santa Maria si mga santos nga wa na jud toy sala kita pa hinoon na complain ta may handa ay no og nay handa maayo man kay dugang ko na siya ingnon talang nga palamuti ba pero pag kanang Christmas God without Christ diha wa na ginay nating kita diha bitaw mo na ang nindot nga kahulugan diha bro anyway ang pinapod ka dako ka panguntahan mo good is bro is sa uban no ganong December 25 okay so una bro nindot jud siya nga pangutana bro bisan gani karon moingon man sila nga dili mi mo tuo og Pasko brad kay wa man ginalatid sa Biblia ana nga pizza although tinuod do kina siya kay nga naman mo lagi na kung giingon kung ang simbahan mo ipa-explain no nimo unsay Biblia ang simbahan mihatag nag declaration ana nga ang Biblia is
sinudlan sa pulong sa Dios, mga pulong sa Dios na. So pag tungod pulong sa Dios, word of God na siya. So never nag-define ang atong simbahan nga kanang Biblia is a calendar or birth certificate. Tama. So mao na nga kung moingon tag pila man ni ka kilo, brad? 2 kilos. Kilos. Unsa may atong gamiton? Unsa may atong basihan kung mag-isgot og kilo timbangan? Kung mag-isgot pud ta unsa may atong basihan? Porgadira, may roller, may mga klase nga mga metrosan. Pero kung mag-isgot ganit tag pizza, dit kalendar gyud ta mo dagan. Kana. So dito sa kalendaryo makita nato ang December 25 Christmas Day gihimo ang gobyernong legal holiday. Kining uban sa tusi di mo pa pero manawat og Christmas bonus ya budyote pang mga tabaga kada double pay pa magbagulbol pag way overtime. Magbagulbol way overtime, no? So kaning ato lang gamay nga explanation nganong December 25 pagyud. So makwenta ba jud nato na gamit ang Biblia? Yes, ato ning tagaan og lalom-lalom nga pagtagad kamay init taas-taas pa matag oras. Diha sa San Lucas kapitulo bersikulo 5 hangtod tas 9. Atong tan-awon diha, mingon man, tugotin lang ko pagbasa ha, balang mo taas-taas tani. Sige bro, Sa panahon ni Herodes, nga si Herodes may hari sa Judea, may usa ka pare nga ginganlag sa Zacarias kasakop sa pareanong laray ni Abias. Isabit ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa pareanong laray. Abanay, sa silang duha, nagpuyog dalay kong kinabuhi atubangan sa Dios o nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod si Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makaanak si Elizabeth ug siya kay si Zacarias tigulang na kayo. Sa tradisyon ani bro is 80 anyos na gyud si Elizabeth. Imagine mo na 80 anyos din na gina mga naklanday na nagmahimo. Ari sa verse 8, sa kaadlaw ni Ana, nituman si Zacarias kayang katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios. Diya sa bahin sa pag-alagad sa iyang naangkon adlaw-adlaw. Sumala sa nabatasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagtunog sa insinso dito sa laran. Gusta isulod sa templos Ginoo. Ato timan-an nga si Zacarias naa sa parianong laray ni Abias. Ang parianong laray ni Abias naa sa unang Kronikas 24:10 nas ikawalo. So ang pangutana unsa man ning adlaw o kaning bulana o mga adlaw nga mag-ala pwede makasulod ang pari sa templo aron pag-alagad. Nasa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39. Sa ika-15 kaadlaw sa ika-7 bulan kung mahipos na ninyo ang abot sa inyo yuta sa ulugan ninyo ang pagilin sa Ginoo sulod sa 7 kaadlaw. So 7 kaadlaw gyud. Nagingon diri ang unang adlaw ikawalo mo yung mga adlaw hingpit nga ipapahulay mo nang kaning Domingo pagpahulay ra gid ni nato. So 15 kaadlaw man sa ika-7 buwan. Ang pangutana ani is kanang tawag aning ni unsa man ning bulana sa mga Hudyo nga Jewish calendar ang ika-7 bulan lamon ning gitawag na tog Tisri. So kay giingon man din nga sulod sa 7 adlaw man. So 15 plus kay naaman siya sa ikawalo nga laray muad ta ana og kanang gitawag na tog 7 adlaw o 8 adlaw 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sa tugbang sa tong kalendaryo ani ron brother is ang Tisri is September ni sa ato. September, okay. So September 24. Kung count kay diri sa San Lucas pag kay ato na lang to make the story short na lang. Pag human ato napakita man tong anghel niya giingnan sa Zacarias, yung mga asawa, mga anak, buburos ana. Si Zacarias wala mo tuo. Ay tiguang naman mo tong ingon ang hili magkamuto maamang jud ka nya na ka makaistorya kung mahitabo ning tanan. Pero just imagine 9 months hindi ka istorya ha. So anay tabo dire pag sa 23 na pagkatapos sa iyang turnos pag-alagad sa sulod sa templo mi pauli si Zacarias sa ila 24 wala madugay nagmabdo sa iyang asawa nga si Elizabeth ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka buwan. So atong tunguda sa kini nga September 2024 misulod dayon ang kuan ba kining nagburos dayon si Elizabeth at that time. So kay mingon man ang Biblia sa verse 26 sa unom ka bulan nga pagmabdos ni Elizabeth gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. Sa verse 27 ningon may mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose kaliwat ni Hari David. Maria ang alas babae. So motoy katong pagbisita ni Anghel Gabriel kang Santa Maria. So uno man ka bulan. So gikan adtong September 23
mo count ana og October 24 ta magsugod. October, November, December, January, February, March. So kanang March 24 mauna ang gitawag sa simbahan og fiesta sa the Annunciation. Na diha gito ni bisita si Anghel Gabriel kang Santa Maria. So mo at that time ingon si Santa Maria, matuman unta ang imong gisulti kanako. Bitdan unto me according to your word. Adtong tungoda gisudlan dayon siya sa Holy Spirit. So pila man di ay ka kining gitawag na to consecutive nga bulan para manganak ning babae kanang normal jud nga anak, di ba 9 months man yun. So para makumpleto ang 9 months adto ta mo count sa April 24, April, May, June, July, August, September, October, November, December gyud ang 9 months ana. Kunya kay since gabi man mao nang natun sa December 25. Klaro kayo ang basis December 25 kun ang pagkatao sa atong Ginoo Kristo. O gani suportaan pa na sa Biblia nga King James version sa concordance sa dictionary niya. Sa last part miingon, Christmas, the holiday, December 25 celebrated the birthday of Jesus Christ. Klaro jud kayo, kabisan ning mga di Katoliko, nitug-an jud nga kana di ang Christmas birthday sa atong Ginoong Kristo. Mo na nga klaro tinaw tataw biblically basis, yes, December 25. So mao na ang pinaka-duol jud nato nga explanation nya. Kung ari putas layo-layo, taas-taas, kung ari putas pinaka-shortcut nga explanation, there is atong New Lexicon Webster Dictionary of English Language sa meaning sa circumcision, giingon diri nga gituli si Kristo sa January 1. So paatras ta og January 1 kay niingon man ang Biblia sa record ni San Lucas nga gituli si Kristo pag 8 kadlaw. So atras ta sa January 1 padul og 8 kadlaw mo sangko ra gyapon ta og December 25. Ano ang pinaka duol nga competition ana? Bro. All right, sige. So biblical o kining lig-on nga reference, no? Anyway, ang ubal bro is mogamit og referensya kay gusto lang po na ko na masabtan mogamit og reference. Ang uban is dili mo dawat og standard reference pag-ingani nga mga isgutana, no? Pasintabi sa dili na kauban sa kining pagtuo. Anyway, para na po ni sa ilaron nga masabtan. By the way bro, why is it importante ang standard reference sa pagsabot sa kahulugan sa nakasulat sa Bible? Okay. So kay mo nang moingon nganong importante siya. Una, naay giingon ni San Juan sa Biblia na dili tanan gibuhat ni Kristo gisuwat. Mo na klarong deklarasyon gyud ni San Juan atong basahon na sa San Juan 20:30. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa mga tinunan nga wala mahisulat ni basahona. Since kay ang simbahan haligib sukaranas kamatuoran man unang Timoteo 3:15 naa sa simbahan ang mga kamatuoran. Ang kaning gitawag nato umayon tag dictionary gidaghanan nato ana. Tama. Kaning dictionary is ni define siya what is the meaning ng mga word. So mo to gigamit na nato mga diri sa akong mga dictionary is Christmas December 25 man gyud. Kung rin ako ko history diri December 25 man. And then unsa ka importante ang history para nato? Lakong importante kay nga naman niingon ang Biblia sa versikulo sa Living Bible Paraphrase nga read the history book kasi mo atong ginisayon pasaha ang kasaysayan ug tanawa. Gani dili man ta makabuot sa deklarasyon sa kasaysayan kay ato nang gisalikway sama ra nga gisalikway sa nato ang Ginoo. Kay nga naman inyo sa sulat ni Propeta Isaias atong basahon rin sa 41:4 tama himo ni ini kinsay nagbuot hanggang sa kasaysayan ako ang Ginoo diha sa silugdan ug ako ang Ginoo nga naos sa katapusan. Ang Dios ay nagbuot ana sa dagan sa kasaysayan nato karon kay without ang Dios walay mahitabo nga kasaysayan. Tama. So mao nang dako kayong rason nganong importante para nato ni mga standard references. Pwede ato mga walay klaro nga mga referensya kada pag gitawag nato nga dili siya secular. Kumainta dili secular is religious book nga against sa Catholic. Tama. Kay kung ingon dito ang religious book nga against sa Catholic ang Christmas, Yahas Yawa, ilaha ra man tong pagbiyo kay dili man sila Catholic. So na sila lain nga pananaw ba. Tama. So ari ta mudagan sa moingon tag standard references secular ginadawat na siya bisan even dili mga Kristiyanos. Neutral siya. Neutral.
anang dictionary bisag Muslim o tuo man ana. Kay mo yung mga eskwela tag mga dagko nga university ginagamit man na. Mga history ginagamit na siya. So mo na gitawag na tog secular references. Ana na siya, brother. Alright, sige. So, nindot kayo ato ang topic bro, but limited atong time manggod, no? Diri sa ato ang programa. I think daghan pa kayo og time bro, Eugene na anyway ang na guest nako diri nga mga faith defender is na-guest na nako si Lay Catholic apologistic si sabi ni Davao. Si RG Sino. RG Sino o daghan pang uban. So daghan kitag topic pwede nindot hisgot nan. Kini disclaimer lang dili man ni pag-unsa kay mga CFD atong guest ka brigada, but just to explain lang kay kini pod nga topic is para pod ni atong mga Katoliko kay di man tanan Katolik magod gatuon sa pagtulod ang simbahan. Ang uban dia misa lang makakalawat o mana. Uban niya di paghalos sa simba. So para lang masabtan. Anyway, kung kinatibok ang mensahe lang siguro Bro Eugene sa katawhan sa mga Katoliko, especially sa mga Katolik sa Bukidnon, niining atong pagsaulog sa Kapaskuhan, unsa gyud kining timan-an, angayan timan-an, angayan tamdan og angayan natong ibutang sa tuguruna kasing-kasing while atong gina-celebrate kining Christmas. So, para sa tanan nga mga naminaw na to diyan, no, mga nag-tune in sa Catholic, even dili mga Catholic. Na when we talk about Christmas, ang atong ibutang sa tong kasing-kasing una-una, na jud kanunay awato na to si Kristo ba. Dili although dili ang iyang pagka-Dios, kun dili ang iyang kasing-kasing isip bata. Karawa ra ng bata kung mag-away na taon-taon na mag-uli ra sad niya. Dili man dalo ni bata maghatagon gini bata pangayoan ni mo na muhatag mo gina. So naa kanunay sa Pasko dili lang kay sa tibuok kun dili tanang tuig na yun. Apil sa sunod tuig ug hangtod pa sa mga katuigan kung makaabot pa kita. Unta sa kanunay sa gihapon magmanggihatag mag pinasayloay malipayon sa kanunay nang wala na to ning pagdumot kay sa kanta pa to unta ang mga pagdumot o gikalimtan ang mga kayugot. Parang wan na to na siya kay mao man ang atong gipahari diha si Kristo man mao lagi na nga muakta nga ang atong kasing-kasing murabag kasing-kasing sa bata ba mapaubsanon kanunay. So mo ni pinaka og nindot nga mahatag na to nga meaning sa Pasko ngadto suban. Although wala man tay kwarta ikahatag kay mo lagi na itong giingon nga mas maraming kwarta kay nainahon kinatong namo di kwarta. Oo. So ang atong pinakadabis nga mahatag is ang tinuuray nga gugma ngadto sa usag-usa. Na ma-share po nila kay kini man kung true love makatakod na siya brad mura na siyang kagaw. Basta dali matakdan ka sa tinuod nga gugma ma-share man po nimo nas uban mapaambit nimo. Tama. So magkuyanap na dito hangtod nga ang tanan do na by peace of mind ba. Kay wantay ka nang katong naisalida nga gira sa World War I masiguro to because of Christmas ibis pinusilay sila exchange gifts sila gaduwa. That is the Christmas also. So mo na siya nga kanunay magpaubos dili lagi ta ingon nga garbuso ta kay kitirabang kabiruan sa listahan sa pito kadagkong sala garbo ra ba gyud. Tama. So ang garbuso garbuso yan na ata kanunay ipahari na to si Kristo sa atong kinabuhi. Mao ginay mga pinakatabis nga mensahe nato karon sa Kapaskuhan. Ayan, sige. Bro Eugene ka po, thank you so much sa oras ug panahon gihatag diri sa Brigada News FM. Salamat kayo bro. Followers ko nimo bro ha. Sige, salamat sa pagkalo. Ayan. Thank you so much Bro Eugene ka po, kabrigada. Ato ang kauban. Atong amigo ni kabrigada. Kauban na to diya sa kini ang simbahan. Brigada! Isip mga kwan, kini mga bag ni ang magiitan ni mga Catholic Faith Defender kabrigada. From kwan ni siya. Last si RG Sino sa RG Sino from Davao City Kabrigada, presidente sa Lay Catholic Apologist International, LCA, no? Unya kini siya is from unsa ni siya? Dapat lang lugar ha. Dipolog day. Nga sikat po ni dia social media.